siya. Mura mo siya pensionado. Nga naman taon? Kung ando na maghilig pa ibaw niya. Nga maabot ko na si Martinez karon. Kisa may nagsulti niyo na. Doon na nagsulti. Niingon tatay nga malagbis maabot ko si Martinica karong adlaw. Ha? Kung nagkasporti man, Ha? pero kung bawa bata, Nasaan mo na? bako pa batay, kaulingon ko. Sige. Sige niya, balik Balik na tayo, Juan. Ayo. Uy, kumudin, ayun. Dito na din. Palihog lang, ihatag mo ba tabi? Kuha na mo, kailan nang hinimit tatay ni mo. Ngayon doon siya pakuha na mo. Sige dali, eh. Palihog lang. Hindi, Hoy! Hoy! Tay! Ha! Tay? Ay, lagi pagtatay na ko. Gawa na kayo paglaom. Ayo. Tay. Can understand Cebuano? I am Tiboy. I am the husband of Flora. Kanojo si Shitero Flora. Anata go kekon si Tiimas. Ah. Saan gisulti niya, tay? Ang buto ninyo, eh! Buto na! Oh, Ryan, eh. Apa kata dek? Lihat Ryan ini. Sebagainya lantar ini. Boy, kan mas, boy. Sebagainya tadi. Amahan bertus. Boy. Ayaw hilap din ako magkaroon, ha? Dek, pagkumukok po sa alisaw mo. Dek! Ganun niyaman mo? O sa kanya toyo? Eh, bata lagi. Ikakuha, Flora. Ha? Gimano? Di ninyo kuha ang bata. Gawas kung inyong gagawin, Flora, kami magsamo. Bakit sa mga Flora? Maala ba kayo labot, ya? Dani, minyo na siya, o kinitaw na na, kanino sa kahapon, muna yung pamanomang. Mataw na lang mo, tay? Masumbaga ko rin ako na. Sige. Suway. Di ka ba ilang puyog? No, sultihan ka na mo, eh. Muli siya si Yataki Tumbi Sikari. Bisag Sikari ba? Takyanong ko ni Sharon. Siya. Kaya pahilabot ti boy, uy. Puminay sa ano kung iguram na may kuyo. Boy, sa? Alam mo katilat, eh. Kita lihat ko sa'y abilidad. No. Yes, karon. Di ko may tagawin si Yataki. Yataki. Pati pakirang ko na ron. Ngayon niya naman siya. Hey, you. Sa Pauls ka ba? O hindi? Why do you rap? Flora? 彼女は知ってるあなたが大きい子 Okay? 知っています彼女はそれを少年いかます外に住んでいます Tay, saan ni kisulti niya, tay? Kung sabutan mo ka, Grace ko maghimas. Lambutan mo eh ako hapon ko sibutan na Alam na kaway, Tiboy, eh. Masaya lang yung banyo. Para mahusay ni Tiboy, no? Ang amor yung toyo, apakumas, bata, ihatan lang na. Ewa na kay katungol, anak. Kaya sa dili madugay, kada bata, kamanghuran niya, Yataki.